One TV Special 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 Report Special Report. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan o kaninyo mga igsoon kay nakalapas ako og dako o yamot sa hunahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kay akong dakong sala busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos o kaninyo mga igsoon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaloy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan pasayloon sa atong mga sala dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, o Amahan, gihimo mo ang bugkos sa kaminyoon nga usa ka balaan nga misteryo, usa ka timaan sa gugma ni Kristo alang sa iyang katawhan. Patalinghugi ang among mga pag-ampo alang nining mga kaslunon uban sa pagtuo kanimo ug sa usag-usa nagapasalig sila karong adlawa sa ilang dili malugti nga paghinigugmaay. Ang ilang kinabuhi, mamahimo unta kanunay nga mga saksi sa katinuod sa ilang gugma. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo imong anak, nga buhi ug hari, uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Ang pagbasa gikan sa basahon ni Sira. Ang bana sa usa ka maayong asawa maoy usa ka tawo nga palaran. Mapilo ang gitas-on sa iyang kinabuhi tungod kaniya. Ang usa ka maayong asawa maoy kalipay sa iyang bana. Ug magpuyo siya sa iyang kinabuhi diha sa kalinaw. Ang usa ka maayong asawa maoy usa sa mga bililhong panalangin nga gihatag ngadto kanila nga madlukon sa Ginoo. Maadunahan kining mga tawhana o makabos. Masabog malipayon sila ug sa kanunay makita ang magsadya. Ang usa ka buutan nga asawa mao ang kalipay sa iyang bana. Ang iyang hibaluan nahimo sa iyang bana nga usa ka mas makusganon nga lalaki. Ang usa ka asawa nga dili mo palabig sulti
mao'y usa kagasa gikan sa Ginoo. Ang maong pagpugong dalaygon nga dili matukib sa mga pulong. Ang usa ka butang asawa may katahom nga walay katapusan. Mao kini usa ka hiyas nga dili masukod ang iyang kabililhon. Ang katahom sa usa ka maayong asawa diha sa iyang maayong paghikay nga balay sama sa adlaw nga nagsidlak sa utong tutok diha sa kapanganuran sa Ginoo, ang pulong sa Ginoo. Ginoo, magsadya kita o maglipay. Kini ang alaw na gihimo sa Ginoo, magsadya kita. Malipay, pasalamatin ninyo ang Ginoo. Iyang kaluoy nagalungtad sa kanturan, pasultihan balay. Alaw na gihimo sa Ginoo, magsadya kita, huwag malipay. Ya kita, oh.
pagbasa kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Efeso. Kinahanglan magkinabuhi kamo. Diha sa gugma ingon nga gihugma kita ni Kristo ug itugyan ang iyang kinabuhi alang kanato. Sama sa mahumot nga halad sinunog nga makapahimuot sa Dios. Tungod kang Kristo pagtinahuray kamo mga asawa, tahura ug sunda ninyo ang inyong bana, sama nga nagtahod o nagsunod kamo sa Ginoo. Kay ang bana, mao ang ulo sa iyang asawa, ingon nga si Kristo, mao'y ulo sa simbahan, nga mao ang iyang lawas. Busa, kinahanglan mo tahod ug musunod ang mga asawa sa ilang bana, ingon nga ang simbahan, nagtahod ug nagsunod kang Kristo. Mga bana, higugmaa ang inyong asawa, ingon nga, gihigugma ni Kristo ang simbahan, o gitugyan ang iyang kinabuhi alang niini. Gihimo niya kini, aron paghalad sa simbahan, ngadto sa Dios, pinaagi sa iyang pulong, humaniya kini hugasi sa tubig. Sa inyo niini, gitugyan niya ang simbahan, alang kaniya, mismo diha sa bugos niyang kaanyag. Putli o walay ikasaway, walay buling o kunot, ubisan unsang apan. Kinahanglan nga ang mga bana mahigugma sa ilang asawa, ingon nga nahigugma sila sa ilang kaugalingong lawas. Ang bana nga nahigugma sa iyang asawa, nahigugma usab sa iyang kaugalingon. Walay nasilag sa kaugalingon niyang lawas, hinunua, pakanon niya kini, ug atimanon sama sa gibuhat ni Kristo sa simbahan, kay mga kabahin man kita sa iyang lawas. Sumala sa gingon sa kasulatan, tungod ni ini, ang lalaki mubiya sa iyang amahan ug inahan, ug mutipon sa iyang asawa, ug silang duha mahimong usa. May dakong kamatuoran kining bahina sa kasulatan, ug sa dakong hunahuna, nagpasabot kini kang Kristo ug sa simbahan. Apan alang usab kini kaninyo, ang bana, kinahanglang mahigugma sa iyang asawa, sama sa iyang kaugalingon. Ug ang asawa usab, kinahanglang magtahod sa iyang bana. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Akong gihangyo ang atong halangdong gobernador, Attorney Henry S. Waminal, uban sa atong BC Gobernador, Honorable Rowena L. Gutierrez, kumudagkot sa kandila, simbolo sa kahayag ni Kristo nga mugiya kanato ilabi na sa mga kaslunon karon. Sab kanimo ang santos ng ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Pipila ka Pariseo, miduol og misulay pangbitik kang Hesus pinaagi sa pagpangutana. Nagtugot ba ang atong balaod nga ang bana makabulag siyang asawa sa bisan unsang hinungdan? Si Jesus mitubag, wala ba kamo makabasa nining bahina sa kasulatan? Sa sinugdan,
ang Dios naghimo kanila nga lalaki ug babayi ug miingon. Tungod niini, ang lalaki mubiya sa iyang amahan ug inahan ug mutipon sa iyang asawa ug silang duha mahimong usa. Busa dili na sila duha kun dili usa na lamang. Tungod niini, kinahanglan nga dili bulagon sa tawo ang gihiusa sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Magpabiling, magtindog. Amen. Palihog mang lingkod ang tanan. Akong pagtahod sa atong pinilangga nga gobernador, Governor Attorney Henry Suaminal, sa atong usab nga Vice Gobernador, Vice Governor Rowena Gutierrez, sa ato nga mayor dinhi sa Tanggob, Mayor Ben Canama, sa tanan nga mga mayores nga niya karon dinhi o mga board members, sa tanan nga mga elected officials, natong sa mga mudawat usab sa Sacramento, sa Caminoon, mga tawo nga niya karon dinhi natong tanan mayong buntag atong pagpaka ng Ginoo. Duna gyud koy isulti ninyo samtang didto ko sa ubos nagistorya ko ni Vice Governor ug ako siyang giingnan go Vice kun magminyo gali kag usab arita diri magpakasal ha nya akoy mo celebrate sa imong kasal. Ningon man po siya, okay ra po na, Bishop. Nila na lang ko mo padayon o gunsay kahulugan, ana. Ang panagtapok na to karon, usa ka panagtapok pagpakita sa tung dakong gugma sa Ginoo. Tungod kay ato mang hiusahon ang bana ang lalaki o babay, aron siya mamahimong bana og asawa sa usag-usa. Karon labano bag-o yung nga midaog si Trump. Unya si Trump di gyud na anti-abortion og anti-divorce. Mao na nga kadaghanan gyud sa mga obispo dito sa Amerika pro-Trump gyud. Mao na nga nalipay pud ko tungod kay ako anti-divorce og no to divorce and no to abortion. Tungod kay maumang yun ni ang gipahatagan o gibugaton sa simbahan. Muna nga mga asawa o bana, ato yung paningkamutan nga ato yun nga mapuyan ang kinabuhi nga Kristo hanon. Nga anha yun din ha nato ibutang ang balyos sa ato nga mga anak aron maanindot ang dagway sa ato nga komunidad. Kung naagali, kung magkabulagali ang asawa o bana, gunob po ang ato nga komunidad. Pero kung dunagali gugma, pag sinabtanay sa asawa o bana, ang mga anak, nindot yun kayo pagkaumol usab dinha sa kinabuhi ng Kristohanon. Muna nga, importante yun kayo, nga dili yun magbulag ang asawa o bana. Timanin ninyo ha? Magbulagali ang mamagpapa ang usa sa mga naapektuhan nga nagunob ang ilang ugma maugyod ang mga anak. Tuga-tuga mo kalipay unya inyong yatagan og anak ang kalibutan unya kamo na hinuon ang mudala og kasamok kay dili man ninyo gihimo ang inyong responsibilidad. Nganong nagtuga-tuga og gugma usa-usa nya dali ra man di ay nahilis ang ilang pagminakalay. Kun duna manggali mga ako sayod ang simbahan may pagawas man nagpastoral letter mingon man ang simbahan nga ako sayod nga daghan kaayo ang mga pagsulay dinha sa Caminoon gani bisag ako kining may nomdom lang ko nga akong papa ug mama nag-away kun dili sila magdungan og kaon unya mingon din akong papa o Martin ato ay imong mama kay mga una ta. Nya, si mama po, dugay-dugay po. Ah, painit lang to sa gugma.
Unya si kun si si papa pud o si mama pud gali kining murag naa pud sa talad kan anan, siya po'y mingon nga, oh, Martina, tuwa si papa nimo kay mga una ta. Kana bang kung doon na gali pa naghigugma ay, kini nagpakita yun, nga doon na yun kaugmaon ang atong tagsa-tagsa kabanay. Pero kung wala gali, tinuray nga panaginigugma ay, lisod yun kaayo. Muna nga, ang simbahan miila, nga anaa ang kalisod sa relasyon, anaa ang kaguol. Pero ang grasya sa Ginoo, kung mu-endure ang asawag bana sa ilang pagbinakalay, panalanginan yun sila sa Ginoo. Muna nga, nindot yun kaayo nga walay mabugti, walay malukti nga pagkahiusa sa asawa ug bana. Ako daghan akong nakasal. Atong una, 450 to gobernur, no? Karon 120. O kung sa pato, dito po sa ako, daghan akong nakasal. Pero kung makahinomdong o makadungog gali ko, nga nagbulag ang akong gikasal, matay mo at tukos Ginoo, mingo ko Ginoo, nga naman to, nga naman to, mag-uol po ko eh, kung magbulag ang asawag bana. Kay unsa man day akong gihimo, wala ba day ako mag-ampo nila, muna asawag bana, pag-ampo po mo sa usag-usa, aron ang inyong pagminahalay, dili gayod matapos. Unya, pagminahalay yun mo, hangtod sa kamatayon. Dili na lina ko taason kay makakita man ko nga gibukhad na pod ang payong. Nindot pa unta kayong gisulti, isulti, pero namapod ta niining lugara unya kining ato lang hinumduman nga ang sakramento sa kaminyoon usa ka sakramento diin kini mao'y paghalad sa kinabuhi sa usag usa. Ikaduha, sakramento kini diin ang asawa ug bana misaad nga sila muserbisyo og magminahalay hangtod sa katapusan sa ilang kinabuhi. Ato pong hinumduman nga kun ang asawag bana magbulag, dako gyud kay kini nga kasamok dinha sa ato nga komunidad. Atong paningkamutan o inyong paningkamutan nga dili gyud malugti ang inyong pagminahalay, kunaag man gali ang pagbingkil-bingkil, importante kaayo nga ang usag-usa mangitag pamaagi aron mauli ang relasyon. Karon ato nga ipadayon ang ato nga rito pinaagi sa atong paghimuon nga rito sa kaminyoon. Mga igsoon, isunod nato karon ang rito sa kasal. Gihangyo ang mga kaslunon sa pagtindog, ingon man usab ang mga maninoy ug mga maninay sa kinasal sa pagtindog luyo sa kaslunon aron pagsaksi sa ilang mga saad. Binahal kong mga anak sa Dios, ania kamo dinhi karon aron paghingpit sa bugkos nga walay pagkabadbad sa inyong gugma at tubangan ining katawhan sa Dios. Nagapasalig ako karon kaninyo sa mga pag-ampo sa atong katilingban aron ang Dios mubo-ubo sa iyang daghan nga panalangin ug mutabang kaninyo diha sa pagtuman sa mga katungdanan sa kaminyoon. O kamo, mga igsoon, hangyoon ko kamo sa pagtabang kanila, pinaagi sa inyong mga pag-ampo o sa pagdawat kanila nga bagong kinasal diha sa atong katilingbang Kristohanon. Mga kaslunon, hangyoon ko kamo sa pagtubag sa tinuray o kinasingkasing nga tubag nining musunod nga mga pangutana. Ngadto sa mga babae, babay, mianhi ba ikaw sa imong kabubuton aron pagbugkos kanunay sa imong kaugalingon diya sa pagigugmag pag-alagad sa imong bana? Ahinay kayo, oy. Kusga-kusga kay kining importante kayo ning pangutana, ha? O, usbon ko, babay, mianhi ba ikaw sa imong kabubuton aron pagbugkos kanunay sa imong kaugalingon diya sa pagigugmag pag-alagad sa imong bana? Lalaki, mianhi ba ikaw sa imong kabubuton aron pagbugkos kanunay sa imong kaugalingon diya sa pagigugmag pag-alagad sa imong asawa? Kamo, mga kaslunon, tumanon ba ninyong pag-agak sa mga anak nga ihatag kaninyo sa Dios aron mahimong mga maayong Kristiyanos?
sanglit buot kamong magminyo, paggunitay kamo sa inyong tuong kamot, o ipahayag ang inyong tuyo at ubangan sa Dios o sa iyang katawhan. Mga babae, kini ang lalaki nga niya karon dinhi sa imong kilid, imo bang dawaton nga imong bana sumala sa lagda sa tong inahan Santa Iglesia? Ang hinay lagi kaayo. Tubagag yung kusog kay importante mong gud ni. Osbon ko, mga babae, o dili mga babae, kining lalaki nga niya karon dinhi, dawaton ba nimo siya nga imong bana sumala sa lagda sa tong inahan sa Santa Iglesia? Uyon ka ba sa pagtugyan sa imong kaugalingon sa kinasingkasing isip iyang asawa? Mga babae, uyon ka ba sa pagdawat sa mga tulubagon sa kaminyoon uban sa imong bana? Ngadto sa lalaki, kining babae nga niya karon dinhi, dawaton ba nimo siya nga imong asawa sumala sa lagda sa tong inahan Santa Iglesia? Uyon ka ba sa pagtugyan sa imong kaugalingon sa kinasingkasing isip bana? Uyon ka ba sa pagdawat sa mga tulubagon sa kaminyoon uban sa imong asawa? Mga kasulunon, palihog sabat, itugot Ginoo nga kami magkahiusa sa kasingkasing o gunahuna, sukad karong adlawa, bisan unsay mahitabo, maayo o dautan, sa kahamugaway o kapitos, sa sakit o sa mayong panglawas, hangtod ang kamatayon mubulag kanamo. Mga maninoy o maninay, palihog sabat, nabati na ako ang pangalan sa inyong nagasaad sa ilang kaugalingon ngadto sa usag-usa o ngadto sa Dios diya sa sakramento sa kaminyoon sa tubangan sa Dios nining katilingban nga Kristohanon. Nagasaksi ako nga sila karon bana og asawa, usa sa pagbati, usa sa kasing-kasing, ug usa kalawas. Ug ako sa gahom sa Santa Iglesia, sinaksihan sa tanan nga niya karon dinhi, nagaligon og nanalangin sa bugko sa kaminyoon nga inyong gihimo, sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ako ang iyon ang mga pari nga mupanalangin sa nagunitay nga kamot sa asawa ug bana. Karon atong panalanginan ang inyong singsing ug aras. Gihangyo ang nagdala sa aras ug singsing sa pagduol ngadto sa mga kaslunon. Ako ang iyon ang mga pari nga panalanginan nila ang singsing ug aras. Magampo kita, panalangini o Ginoo ang imong mga alagad aron makabaton sila sa mga kinanglanon sa kinabuhi nga mo'y gihulagway nining mga aras aron unta ila kining gamiton alang sa pagkabot sa kinabuhing dayon. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Magampo kita, panalangini Ginoo kining mga singsing aron kining mga bag-ong kinasal magpuyo kanunay diha sa pagigugma sa usag-usa o magpabilin nga buutan nga walay paglubad dinha sa usag-usa. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. One TV special, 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 special report. Special report.